Ano karon maka nagpakita sa kuha? Magsige kog chat, di po ka mo reply. Maabtan pag duha ka adlaw bago ka mo reply niya. Reply like ra. Nonsa na day ka? Nausan ng taong ko, ay kabalo bitaw ka ni trabaho ko. Alam nga magsinpon-sinpon ko dito. Nagbaho ka ni kuno kay masuko biya ka og magdita nga wako'y kwarta. Unsa di ka? Unsa? Di ka ka-chat? Nana siguro kay lain dito kay mahadlok man ka mo chat sa kuha. Nya karon, niyanhi ka. Ako go reschedule ron no. Sa baag na ng bakba ni mo. Ibig unsa may pangyawit ni mo? Jai? Jai? Hala, nasi Papa. Ay, Col, may ngod to, Col. Namisita kong Jay. Ay, Paps. Kuyaw nang misita ron kay sulod ng kwarto daan na pa mananghit. Wala magod ka ganina pa. Dress ako. Ngano ba? Ngano garo na makaniadto diri ah? Na siguro kay lain jud ba? Ako schedule ron. Tubag ako ba? Grabe punog bakba na akong anak, wey. Uyab pa gani, usunin kay makayaw-yaw po siyang uyab. Grabe ko ng bakba ni mo. Gianto na kay kadre niya. Kasabaan ni nung tanim mo. Gisingagan ko nimo? Nagpataka, Gido. Ikaw lang ginisinghag diya, ah. Gianto ganit ti kadre kay gimingaw ko si mo niya. Sige, mong kagyaw-yaw diya, ah. Gimingaw na ka sa kuha, kay human na ka sa iya. Ambot na lang gani mo. Nganong mangita yung taong kuglain nga. Kagwapa na ni mo. Pagilong diya, nga naman day gwapa. Kadagan ra gwapa gipangilisan da. Mauna, ipanundog manggudguni mo sila, ha. Kaluyan lang ako si mo, ha. Loyal sa imong mata. Sabi. Mulis ako sa mga kay basig ipangita na kong mama ba. Wabi ako na nangit siya, basig nangita na to sa kuha. Ha? Balik ko na, tika. Karugan ng pagpanangit sa imong mama ha? Basin lahing mama na mo ang gipanangiran ba? Uy, Kul, nari ka diha, abin na kong nilakaw na ka. Nako'y nagkalimtan ba? Mau di ikaw. Maulis ako ko lang, balik ko din. Sige, Paps. Ya, ulis ako ko lang. Sige. Matay, may uli to ba? Kaya ka po ito, paminaw yaw-yaw sa kong anak. Nak, uli naman ito is Paploy. Ano naman to? Ay, mabalik naman daw to pa. Kanang baba ni mo nak pa, grabe wa ko kapuyi ana. Sige ka yaw-yaw, kada anis mo uyab yaw-yaw, kada lakaw yaw-yaw. Ano sana mo ito nagbaba, uy. Mo na kalaki sa mga babae ba? Kung danga na guna mo nang muwad ang kaguyab siguro kung ng baba ni mo. O gani pa, nagduda na po gani ikaw itong isa kay murag nanay lain. Basig na nagilain, kaya basig nabungol na kito si mong yaw-yaw. Kaya basig katong isa dito, buutan kaayo, dili parihani mo. Kabantay ba ka na? Kasagaran sa mga kabit karon mao'y pilion. Kaya kana sila mapinanggaon. Ano day na pa? Mao gani no, anak gina siya. Bantay ra gyud balik na siya ron. Dili lagi maging ana. Ini balik ato karon, gaksa. Usba na imong mood. Ano sana may nun puro sa yaw-yaw isugat si mong uyab. Kaya sa mga motor eh. Yaw-yaw na punta kong uyab dito ba kay dugay ko kabalik. Boss, kaya masero ka? Masero ko. Sakya ko ba, dito na ko sa nano. Matay bus, paspasigdaga na kay soko na buketo kong uyab dito ba. Dugay ko kabalik. Tara. Salamat kayo. Uy, boss, umaplit eh. Utang na sa boss. Galasgaw ng aktura ni. Hindi kabot, ipaploy ron. Gakson na lang na ako, hindi na lang ako magyaw-yaw. Bo, kabalik na ko. Bo, pasensya kayo mo, nadugay ko ba? Sorry kayo, buha. Ay, sorry. Boss, katong chika ni mong kauban ni mo, boss. Balikon ba ito ni mo? Ha? Say, chika. Usay, chika! Naka tayo kay lain, ha? Naka kay lain? Taka, nagyaw-yaw ng tawanan eh. Da, tagam. Ay pagpliti. Tagam lagi. Gusto ba ka magkwarta nga dalera? Magdula na ta og una game. I-click ang link na sa comment section nung i-download kini. Magawas dia, lagyan og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register, inubutan mo ang contact number, password, referral ID o verification code. Pag sunod mo sa dula, dahil kay libre nga frequency nila nga pwede mo eksperimento dula. Daghang nga dula na Dragon Tiger na color game, color lang. Pero ang pinakapaborito na kong dula, manong mines. Likayan lang nimong bomba para nindot yung pangwarta pananglitan. Na-route yung frequency nila, nga gusto ko ang dula, i-click ang plus sign sa taas, mamili na 100, 200, 500, 1,000. Gcash lang gamit ko pananglitan. Daw ka na pud ka, gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang mo nang gamit. Unsa pa yung mandugayan, magdula na tawag, una game.